ta karon sa atong first mukbang. Sorry na, magsugod na ta. So first, before ta magsugod, atong andamon ang atong sausawan. Tara! Itong tuyo. Butangan na itong lemon mga kabisaya para ganyan. So medyo na late kung sugod karon sa akong mukbang, no? Kay dugay na luto ang ulo. Rokuan gyapon. Fighter gyapon. So nara tong sili. Ato nang kuanon. Kung mahilig kay kung sili. Pero usahay ang sili karon dili na kay halang. Yehey! Sugod na! Maurot baka na ako ni no? Maurot baka na ako ni uluhan ni. Dako makaayo. Be? Try nato din eh. Try nato din. Sugod na! Wow! In fairness, simot siya. Dili siya ang hit. Mmm! Mmm! May siya. So, mara to siya nga procedure, no? Abi na kung maluto siya within 2 hours. Dili man din siya 2 hours. Mudagan gid siya 2 hours, 3 hours. Bisan pag siya pag ikusgan mo. Medyo pula-pula siya, no? Pero lami siya. Luto na gid siya. Mukha na kami. Grabe ka crispy, oh. Juicy. Actually, lami magid ang lechon nga gikuan sa baga, pero lami gyapon siya, promise, no? Grabe ka crispy. Juicy kayo, oh. May kay halang ng sili, eh. Nakantayin nyo. Kung magluto gani mo lechon ulo, mas gwapo gid nga butangan og kuan panakot kay mas kangyang baho na ma-feel gid ninyo ang masimutan gid niyo ang baho ba nga nay panakot. Yeah. Ito guys. Hindi na punta. Ako'y kutsara. Ay, grabe ka crispy.
Lagyan po niya ang kuhan, pero gabi na siya kaluto. The best. Yay! Pili na ko, di na ako niya mahulog. Gwapo kitong magmukbang ka no, nang naay mong nakay-kauban pa, nakay-kachika, nakay-kachismis. Ah. Wala itong baso. Yay! Nalanay na guys. Okay pa. Actually, mga Bisaya, kapoy na kayo ko kay ganina pa ko tapos kaning ulo, grabe pa nga preparation, so go lang. Katong plano og birthday no or any occasion nga plano og maghanda nga ginagmay, pwede ra ning lechon ulo no. Kung mas maayo gani nga kung namoy kauban lalaki ipabaga na lang ninyo. Kay mas sayon ug mas makasave mo kaysa kung inyo mag-uyoven kalos kagtangke. PR, naurot akong tangke. Very juicy. Mas dako pa siya sa akong ulo. Hindi sa'yo magmukbang, no? Okay, siguro magmukbang kung nakikauban. Ay! Very crispy! Bag naluyan ako da. Hindi ako maurat.
So that's it for today, guys. Please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Thank you. Oh, napay ka nun. Bye!